Usa ka seaman nga nawad-an og trabaho tungod sa pandemya ang naningkamot mobarog karon pinaagi sa iyang retro-style restaurant nga anaa lang sa ilang tugkaran. Atong sayro na iyang istorya, pinaagi nining report. Nagtrabaho si Albert Laino, isip dining manager sa usa ka dakong hotel sa Davao City sulod sa 5 ka tuig. Dayon nahimo siyang usa ka service attendant sa cruise ship sulod sa 10 ka tuig. Matud niya, dakong oportunidad ang halos 2 ka dekada nga pagtrabaho niya aron makapundar alang sa iyang pamilya. Apan dihang nagkapandemya, Pinauwi kami from London, so Philippines. So we are considered na unemployed. bisa niini naningkamot mobarog si Albert. Busa gibanhaw niya ang kanhi pangandoy nga makapanag-iya og restaurant. Iyang gibaligya ang napundar nga sakyanan o gitukod ang kaugalingong restaurant nga anaa mismo sa iyang tugkaran. Advantage gani kayo kay mutabok-tabok lang ko. Mas maganda, dili na ako mamasahe, makatipid ako sa kuryente ko, sa renta. So wala kay ko'y bayaran. Pinoy favorites ang anaa sa iyang menu. Ug mga edaran nga customers kuno ang buot serbisyohan ni Albert sanglit suod siya sa iyang apuhan. Gipamatud-an sa 48 anyos nga si Albert nga dili pa ulahi nga tumanon ang mga pangandoy basta dunalay pagsalig sa kaugalingon ug sa labaw makagagahom. Stay on your dreams na pangitay lag pamaagi and you can start something na makatabang din sa pamilya nyo sa community. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.